We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kinang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsar. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Padayon karon ang registration sa National ID System nga gihimo sa laing mga local government units. Gipahibaw sa Philippine Statistics Authority 7 nga may tulo ka mga pamaagi aron makakuha og data alang sa National ID System. Usa niini ang online registration portal nga gibuksan sa gobyerno. Ang report ni Nico Sereno. Taas ang linya sa mga tao sa second floor sa Mandaue City Public Market. Katuyuan sa kadaghanan ang pagkuha sa National ID. Sa lawak nga kasamtangang giukupahan sa Philippine Statistics Authority, ubay-ubay ang booth nga maoy miatiman sa mga applicants. Si Condrado, usa sa mga nag-asikaso nga naabtan namo, pipila ka oras mipila aron makakuha og National ID. Pasado alas 12 na siyang nahuman sa proseso tungod sa kadaghan sa mga tao. Mao naman kuno ni gamit ang kwan ng National ID ba? Gamit naman. Mga to nga, siguro may kwan, lukatan ni. Matod sa Philippine Statistics Authority 7, may tulo ka pamaagi aron makakuha og data alang sa National ID System. House-to-house visitation sa pre-registration stage ang gihimo nila. May online registration usab nga ilusad sugod karong adlaw ug muhimo sab sila og umaabot nga institution visit. Nagpasalamat sila sa mga LGUs nga mi-facilitate aron makaproseso niini ang mga tao sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar. Gidasig nila nga magpalista ug magpa-pre-register una sa dili pa moadto sa registration sites. In spite again of the pandemic, there are some municipalities na nag-lockdown, but in spite of that, we surpassed our target, especially for step 1. No? So ang step 2 is still ongoing. Sa abiso sa PSA, sa mga natapos na sa pagparehistro, ipadala ra sa ilang mga panimay ang ilang National ID. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Napasaka na ang kasong homicide batok sa usa ka security guard nga nakapusil patay sa 11 anyos nga bata kinsa gipasangin lang nga ng hilabot og mga scrap metals sa barangay Mambaling ning Dakbayan Sugbo niadtong miaging semana. Sumapa ni Police Colonel Josefino Ligan, ang Director Cebu City Police Office, nga ang piskalya o korte na lang ang muhukom sa mga kaso. Nanot kini usab sa tabong settlement sa pamilya sa biktima o sa kampo sa gwardiya. Sayon ini miangkon ang inahan ni Justin J. Ferrer nga midawat silang 80,000 pesos bugti sa dili na pagpasang natong kaso batok sa maong security guard. Apan mato ni Colonel Ligan nga adunay krimen nga hitabo og ang pulis sa maoy mubarog nga reklamante. Gusto man mo makig-settle ang musettle na lang ang pamilya, ato sila sa korte mag-settle. Moabot na sa 1,111 kama senior citizens sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang nabakunahan batok sa COVID-19. Apan pipila ka adlaw nang nahunong ang vaccination human mahurot ang supply sa bakuna.
Tinguha sa dakbayan nga makabakuna sa gibanabanang 40,000 ka mga senior citizens sa Lapu-Lapu City. Hinoon, gilaumang maabot na ang dugang supply sa Sinovac vaccine sunod semana ug mapadayon ang pagpamakuna. Coupon system gikan sa barangay gihimong template sa Cebu City Police Office sa pagpahigayon sa community pantry. Kini aron masiguro nga kadtong mga tinuod nga kabus gayud ang makabenepisyo ug makontrol usab ang mga tawo. Ani ang report. Lahi sa ubang community pantry, wa kayo'y midugok ka mga tao sa mini market o barangayanihan sa Cebu City Police Office. Dili tungod kay nang hadlok ang mga tao, kundi tungod sa disiplina nga gipatuman. Nagigalayon sila sa barangay nga mao'y nagpili sa mga poorest of the poor kinsa gipanghatagan og coupon sa barangay pa lang. Katong dunay coupon, gischedule usab o by batch ang pag-adto sa pantry aron kontrolado ang ginakanon. Gipasabot ni Colonel Josefino Ligan nga ang sistema gitumong aron malikayan nga maabusuhan ang pantry. Sama sa uban nga adunay tibok pamilya ang mulinya nga dili makiangayon sa uban nga mas nagkinahanglan og ayuda. Nakipag-alayon ta sa barangay kapitan, sa mismong barangay kapitan para sila na pud ang mudeterminar kung kinsa gitoy nang hinahanglan. Ang sistema gipatuman usab sa tanang police stations sa dakbayan nga nagpahigayon sa samang advokasya. Giyawhag sa opisyal ang ubang pantry organizers sa paghimo og systematic nga pamaagi aron dili malapas ang health protocol. Sa samang higayon, masilbihan nga patas ang mga tao aron maapuran sa bugas, dilata o tanon, mga lamas ug aduna pagyoy libreng lugaw. Dapat makig-alayon gyud sila, makig-coordinate sila para dili sila ang ilahang tumong og katuyuan maplastada. Dili itong maigo na po hinoon sa mga violations sa health protocols. Lipay ko. Nakadako. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Philippine National Police PNP Chief Dibold Senas nangulo sa pag-turnover sa upat ka mga criminal CR sa sitio Magay, Barangay Tangke, Dakbayan sa Talisay karon lang yung hapon. Adunay live report si Fem Marie Dumabo. Fem! Yes, Bob. Usa sa gituyo pagbisita ni Chief PNP Sinas ang Barangay Tangke sa Dakbayan sa Talisay. Kay namduman nga usa ang maong lugar sa gipahingusgan sa pagpuhag sa ginadili nga drugas at tulad nga siya pa ang PRO7 Director. Dungan usab sa paglusa sa mga programa, pagtabang sa mga mulupyo, pag-awha sa kakubos ug usab sa kalimpyo. Ang kakulang sa pansayan sa lugar ang usa sa nagpakita sa grabing kalisod sa komunidad. Hinungdan nga dinhi sa sitio Magay sa Barangay Tangke. Kining upat ka mga CR ang gipatukod ug formal nga gi-turnover. Mismo ni Chief PNP Sinas ug Talisay City Mayor Samsam Gulyas. Nahimutang kini dinhi sa baybayon. Giangkon sa purok leader Teresita Loque nga kaniadtong kining baybayon ang nahimong entry ug exit point sa mga illegal nga kalihukan, ilabi na sa illegal drug trade. Yang gilagway nga sa mga programa sa pulis ug gobyerno batok sa ginadiling drugas. Dili na sila magpangulba pa sa ilang kinabuhi. Sa akong experience, ma'am, mahadlok may para sa among pamilya, labi na sa akong mga anak. Kay inigawas nimo, makita man gyud nimo. Unya, naapoy ka ng ang uban atong panahona nga namaligya to sila. Matod ni Sinas nga maong mga pansaya nagsimbolo sa kalimpyo o kalambuan sa mga lugar gikan sa kaniadto gubot kaayo tungod sa illegal nga drugas. Makita usab ang pipila sa mga mulupyo sa mga barangay Tangke nga nagbitbit og placards pagpasalamat sa ilang kalambuan. Na dili sila mamatigdan, tapos sila di ay ang namaligyan. So punta na, dili na nato ito buhaton. CR,
ipadayo nato to, no? Para mas guwapo, mas nataingato para maglimpyo at dili po ta magkasakit. Ipaabot ni Presidente na sugod sa una hangtod karon na yung ang diferensya sa syudad sa Talisay. Samtang nangulo sa absisina sa inaugurasyon og turnover sa bagong edipisyo sa Danau City Police Station ganihang buntag. Mubalor ang bagong police station og 80 milyones pesos nga gigastuhan gikan sa panudlanan sa Danau City government. Sa laing bahin ba pagduaw ni Chief PNP Sinas ngadto sa Danau City ang gitugan nga muhangyo siya ngadto kang Cebu Governor Gwen Garcia kalabot sa kahimtang sa duha ka buhatan sa CIDG7 ug sa HPG7 kay ang maong mga duha ka buhatan na mamiligro nga papahawaon ang luna nga ilang gitindugan ng iya sa kagamhanan sa probinsya sa Subo. Bob. Daghang salamat, Fee Marie Dumabok sa imong live report. Ug mga adlaw sa ulugon ang adlaw sa pamuo o Labor Day apan unsa man kaha kining adlaw alang niadtong pamilya nga apektado sa pandemya. Samtang ani usa ka mahan mimatuod nga di lang alang sa mga nangempleyo ang Labor Day kundi apil sa tanan nga naningkamot aron mabuhi ang pamilya. Ano ang report? Naptan ako si Jose Alan sa Banati nga nanikay-sikay pinagi sa pagpasinaw sa mga sapatos. Siya gitawag nga shoe shine man, 58 anyos nga nagsugod sa iyang panginabuhi sa edad nga 10 anyos. Siya na lang ang nahabiling tiglimpyo og sapatos kinsa serbisyuhan niya ang mga suki. Lakip na ang kapulisan. Nang kita sa kay di man kabugbuwag sa kolon. Sugod to. Dimulis pa. Wala na kita na. Ang pampasinaw, trapo o pampaitom sa sapatos mao iyang working tools nga gamitonon hangtod makatagbaw si iyang mga suki sa iyang trabaho. Apan dili kadadlaw ang iyang kita sa shoe shine maong manindas siya bisan unsa na lang alang sa upat niya ka mga anak. Bisan pa man ini, positibo ang panglantaw ni Jose nga Labor Day apan alang kaniya dili lang ang mga nanarbaho sa kumpanya ang adunay Labor Day apan ang tanang naningkamot kada adlaw. Basta magkugi lang gyud ay no, mabuhi gyud. Oo, oy. Buhi kugi na jud ko. Bawal ang magkinabulong. Tinogod. Samtang naabtan usab nako ang nangaon sa lugaw sa daplin sa kalsada. Kining duha ka babae, gikan dai sila sa community pantry kinsa gawas sa mga utanon ug bugas nakalibre usab sila lugaw gikan sa Cebu City Police Office. Si Ami de la Victoria adunay upat ka mga anak nga nagsalig sa sweldo sa iyang bana. Minimum unta ang sweldo sa iyang bana apan on and off raman usab. Si Geraldine, barangay worker kinsa byuda ug maoy breadwinner, miangkon nga dili makasapar ang sweldo alang sa iyang mga anak. Pilahan ka mo og pilang sweldo sa iyong bana? 420. 420. Dito kay Ego sir. Binuwan jud ang sweldo. 2,000. 2,000. Pila ka ba anak nimo? Tulo. Kaigo ba na sir? Dili jud paego. Kinahanglan jud. Ayuda jud. Taliwa pa man sa nasinating karisod apan silang tanan mapasalamaton sa panginabuhi nga ilahang kasandigan ilabi na niining panahona. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sugbuanong archaeologist ug historian ni Hulagway nga blessing in disguise ang nakontrobersyal nga speech ni Senator Bongo atol sa ika-500 ka tuig nga kasaulugan sa kadaugan sa Mactan kay nakapukaw kini sa interes sa mga Pilipino aron ila-ilahon pagayod si Datu Lapu-Lapu. Siluan mayroon din na sa report. So kanang claim sa Sulu Sultanate is a claim. Talk is cheap, so you can always say, oh, mo na amo ang claim. But where is the proof? There is no proof to that. Kini ang pamahayag sa sugbuanong archaeologist ug historian nga si Dr. Jobers Bersales sa mga pangangkon nga si Datu Lapu-Lapu, taga Mindanao ug usa ka tawsog. Gikonfirmar ni Bersales nga daghan ang mga nangangkon nga taga Mindanao si Datu Lapu-Lapu apan ang tanan walay basihanan. Busa wa niya ikahibong nga lakip kini sa nahisgutan ni Senator Bongo sa iyang pakigpong sa ika-500 ka tuig nga kadaugan sa Mactan niadtong Abril 27 sa Mactan Shrine. Naka-istorya mi last night over the phone. He apologized personally. Kung dili ka nga mo apologize na ako, Senator. Di man ni personal gyud ang atong
panagbangi. It was more on an issue of history. And as I said before, you're not a historian, so what you said is forgivable. Sa Museo Sugbo, nga giinagurahan niya atong Lunes, isip Philippine Quincentennial Museum, makita ang mga hulagway sa mga inilang chieftain sa Kabisayan atol sa pag-abot sa mga Espanyol. Mabasa usab dinhi ang mga background sa matag chieftain. Matud sa historian nga si Bersales, si Dato Lapu-Lapu ang labing influential nga chief dinhi sa mga isla sa Kabisayan tungod kay daghan siyang mga kaalyado. Gani sa hulagway dinhi sa museo, gibutang gyud siya sa tunga-tunga tungod kay matud pa taga Visayas gyud siya og dili siya basta nga gisugo lang sa hari sa Mindanao aron sa pagsusi sa mga Espanyol nga misud na sa Kabisayan. So it's good that he took it out in the open so that historians from the Visayas, especially sa Luzon, who are not aware nga modern kasagarang daghandeng mutuan nga taga Mindanao siya, mapaklaro na karon. Si Mayor Junard Ahong Chan nga gikuhaan sa iyang panahom kabahin niini mitataw nga nagtuo siyang ideya kadto sa speechwriter ni Senator Bongo. With regard sa gihimo ni Senator Bongo sa Lapu-Lapu City, nakaingon ko nga dako ang iyang paghigugma, pagmahal sa taga-upon. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Rider motosiklo gitabang human nga giingong nalatayan sa ligid sa usa ka truck. Nahitabo ang mga aksidente kaganihang bundag sa may Dan Hernan Cortez, Dakbayan sa Mandawi. Kining lalaking rider na wala og panimuot human maigo sa usa ka truck nga milabay. Dali siyang gidang sa ospital aron masusi ang kondisyon. Mato sa truck driver nga si Rogelio Latinig, naglingkod sa iyang motor ang biktima og wa niya bantay kini na unsa nga naigo naman kini sa iyang ligid. Anda mo abaga ang kumpanya sa truck sa mong hitabo. Matod sa traffic investigator, why bangga sa duha ka mga sakanan na hitabo apan giingong nalabay ang rider sa motor atol sa pag-brake. Naglingkod sa motor. Ikaw ko niya naglingkod sa motor niya. Yang motor gana, yang feel gana ba? Sa ilo sa ligid. Nagrabag natiurok na siya. Marabag siya nagmulayan lawas ba? Kaya pagkabantay na ko akong ligid, ang truck nagkilang-kilang naman, naligsa na lang siya. Wala mang kuno yung ni overtake or ni sodsod. Hinay lang kuno ang dagan. Swapin lang nga paso ng area. Mulit siguro to ang motor, i-apply og brake. Prior siya ni apply og brake, nalumba. Kung nang nagsunod niya, dito siya naigok. COVID vaccine rollout sa Dakbayan Sugbo posibleng mapadayon na karong Lunes. Kini kon mahatag sa Department of Health ang ipangayo sa city government nga 10,000 doses. Matod ni Dr. Jeffrey Bones, opisyal sa COVID Vaccine Board, nga kon mahatag na sa DOH ug mga adlaw ang supply sa bakuna, mobalik sila sa pagpamakuna sa Lunes. Gidugang ni Bones nga mukabat sa 30,000 ang nagparehistrong senior citizen nga gustong magpabakuna. Samtang ipadayag niya nga aduna nay giandam nga bakuna alang sa second dose. Posible magsugod na usab ang second dose vaccination sa unang semana sa Mayo. Starting May 5, magsugod na ta sa ato ang second dose sa Sinovac. May 5 magsugod na ta sa na may 105 ka buok na magsugod na ta ana. Unya ang busy gyud nato nga semana sa Mayo is kaning Mayo 20 hangtod sa katapusan. Ugmang adlaw himuon ang national consecration o paghalad sa Pilipinas ngadto kang St. Joseph. Sa National Shrine diha sa Mandawi City, subsub na ang preparasyon nga gihimo alang niining kalihukan. Nakaplatsada na ang mga banderitas o flaglets alang sa consecration. Padayon usab ang pagpaglimpyo ug pag-ayom-ayom sa simbahan. Ugmang adlaw gibahin og tulo ka hugna ang programa. Alas 9 ang hiniusang pagrosaryo nga sugdan sa National Prayer of Consecration nga panguluhan ni CBCP President Archbishop Romulo Valles. Samtang alas 10 sa buntag ugma sa ulugon ang Pontifical Mass ni Archbishop Jose Palma. Ang National Consecration agi og paghalad sa tibuok nasod sa pangaman ni St. Joseph taliwa sa mga pagsuway ug hagit nga giatubang karon sa nasod.
Sa labing tuwahing kalambuan sa COVID-19, misaka ang active cases sa Rehiyon 7 kagahapon. Sa 4,199 ka mga active cases, 278 niini mga bag-ong kaso. Sa mga highly urbanized cities, ang Cebu City dunay 812 ka mga active cases, 51 niini mga bag-ong kaso. Moabot sab sa 603 ang active cases sa Lapu-Lapu City, 11 niini ang bag-o. Samtang 425 sab ang active cases sa Mandaue City, 23 ang bag-o. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, natala ang taas nga pagsaka sa mga kaso sa Bohol, 1,047 na ang active cases, 116 ang bag-ong kaso. Miabot sab sa 877 ang active cases sa Cebu Province, 51 niini ang bag-o. 423 sab ang aktibong kaso sa Negros Oriental, 25 niini bag-ong kaso. Samtang 12 na ang active cases sa Siquijor, usa niini ang bag-o. Sa Eastern Visayas, ni menos ang active cases sa 552, 63 usab niini ang bag-ong kaso. Karong adlaw, miabot na sa 1,037,460 ang total COVID-19 cases sa nasod. 73,908 ang active cases, 8,748 ang bag-ong kaso. Samtang sa 150,536,843 nga mga kaso sa tibuok kalibutan, 87,591,065 niini nangaayo na. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa silangan ng lalawigan sa Negros Oriental, patay ang usa ka 92 anyos nga asindera sa barangay San Jose sa Tanhay City gumikan sa miulbo nga sunog. Siluan Mirondina sa report. Giila ang biktima sa iyang mga kabanay nga si Doña Generosa Villegas na nag-iya sa Hacienda San Jose ug asawa sa labing unang mayor kaniadto dihang lungsod pa ang Tanhay City. Sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa Dakbayan sa Tanhay, natug ang biktima sa iyang kwarto dihang gipukaw tungod sa pag-ulbo sa sunog gabii. Giingong wa na mabantayi sa iyang mga kabanay nga mibalik di ay ang biktima sulod sa iyang lawak diin siya na trap. Wala man ipadaplin sa fire investigator nga arson ang posibleng hinungdan, gitutukan usab nila ang anggulo nga migamit og katol samtang natug o bakha pag overheat sa electric fan sa kwarto sa biktima. Gibanabana nga moabot sa 150,000 pesos ang danyo sa sunog. Tungod kay panahon man sa ting-init, mipahinumdum ang taga Bureau of Fire Protection nga likayan ang paggamit sa katol ug pagpa-overheat sa mga appliances. Uban ni Clans Gabutin o Rod Prado, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Usa sa mga mountain barangay sa siyudad sa Sugbo gibisita sa GMA Regional TV Kapuso Barangayan on Wheels gaganina nga buntag. Ano ang report? Kayo saman nga bukirang barangay ang Busay sa Dakbayan sa Sugbo. Hinungdan nga daghan sa mga Sugboanon dinhi ang nanginabuhi pinaagi sa agrikultura. Di mo mino sa usa kagatos ka mga mulupyo sa barangay, ang excited kay sila ang giduaw sa GMA Regional TV Barangayan. Ang uban kanila, galakaw paggikan sa bukid. Usa kanila si Jincris Caballes, 41 anyos. Ang ilang lugar, ana nahimutang sa landslide prone area. Tuig 2017, dihang gideklarar kini isip high landslide susceptibility rating sa Mines and Geosciences Bureau kon MGB7. Nabalaka siya kay matagbunok sa kusog nga uwan, muliw ko sabang yuta. Busa na nawagan siya nga unta, mahatagan sila og pagtagad aron matabangan. Mapasalamato na sab siya sa mga regalo nga iyang nadawat gikan sa Kapuso Network. Pila na katuig kanang gi-rescue gyud mi dinha. Sa una gikuanan mi og PC. Oh, nya muto siya hangtod karon pahawaon na mi. Naapil gani ko aning ko ang bisan og ginagmay na naagihapon mi nadawat. Malipayo ng barangay kapitan. Kang ilang barangay ang gibisita sa GMA Regional TV sa Barangayan. Kanang hinabang, no, bisan kanang ginagmay lang, pero dako na kaayo ning tabang namo diri sa Barangay Busay kay
tungod kay karon pandemic. Giapod-apod ang mga grocery packs sa mga mulupyo. Nagtinabangay pag-andam niini ang mga regional news teams ug anchors sa nagunang local newscast sa Central ug Eastern Visayas, ang GMA-RTV Balitang Bisdak. Ang distribution team kauban ng mga private partners ug sponsors ni siguro nga ang tanang nalambigit sa kalihukan nagsunod sa minimum health and safety protocol sama sa pagsulob og PPEs, face mask ug face shield, lakip na ang pag-disinfect sa venue. Uban ni Ronnie Ariosa ug Rod Prado. Ako si Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Way hunong nga kalingawan ang dalit sa bagong time slot sa inyong paboritong review show sa nasod, ang Pop Talk. Masaksihan ang Pop Talk karong Sabado, Mayo 1 sa bagong oras sa alas 9:50 sa gabi sa GTV channel. Makig-jamming matag Sabado sa gabi kauban si Tony Pet Gaba nga siguradong isuroy kamo sa pop na pop nga mga food tambayan o summer pasyalan. Ipaambit usab ang patok nga mga latest gadgets karong new normal. Mag-uban ta nga makig pop o flop sa mga bagong episode nga ihatod kaninyo ni Kuya Tony Pet sa iyang mga bisitahon. Busa mga kapuso, ayaw ninyo si Piata karong Sabado ang linahi nga trip uban ang Pambansang Review Authority nga maghatag gayud og kasayuran o kalingawan sa inyong kagabhion, ang Pop Talk. Mga kapuso, si Kuya Tony Pet ito. Iniimbitahan ko kayong manood ng Pop Talk tuwing Sabado pa rin sa ating bagong time slot 9:50 PM sa GTV. Pop to pop kayong tunay! Muna itong weather update adlong Biyernes, April 30, 2021. Sa pagkakaroon, wala tayo monitor na daotang panahon sulod og gawas sa itong Philippine Area of Responsibility, kundi ang easterlies o init na hangin nga gikan sa dagat Pasipiko na may nakaapekto karon sa tibuok nasod. Ang atong forecast sulod sa 24 oras, ang tibok Visayas, Occidental Mindoro, Palawan, lakip na ang Kalayan Group of Islands, makasinatig generally fair weather condition o maing timpo sa panahon, o gado nagyapoy kahigayunan aning mga isolated na pag-uwan tungod kini sa easterlies ug ingon man sa mga localized na pagpanugdog ug kilat. Para sa dugang na detalye, bisitaha ato ang official website. Ug mao na atong latest weather update gikan diri sa buhatan sa Mactan sa Pag-asa Visayas DOST kini sa Enzo Puerto. Going strong ang magtiayong sila si Dingdong Dantes ug Marian Rivera. Sa ulom katuig nilang pagpuyo isip magtiayon, may duha na sila ka mga anak. Ug taliwa sa kabisi sa ilang schedule, makakita gyapon sila og panahon nga magka-bonding moment. Sa ilang Instagram, gipakita sa dongyan ang ilang sweet moments. Ilang gipaambit usab ang ilang date night nga nagpakita sa ilang kulitan moments. Mga kapuso, sa dili pa nato tapuso ng adlaw, magpasigot una ta og magpaugnat sa kusog. Kung asa, kung unsa ang mga pamaagi, ani ang report. Mo-weekend na usab mga kapuso og panahon na nga inaton ang mga muscle. Mag-zumba uban ang Z-Force All-Stars. Dili pa na mao, kung nakuwangan mo, mupaugnat pa. Ug kung nanakit ang imong mga tiil, mo relax gamay ug magkaton sa pure reggaeton ni Keith Makiling. Kay medyo nakaginhaw-ginhawa na gamay, tara mag-zumba salsa and kumba kauban ang bibo kaayong The Legends Hoops ni Arlo Patalingog Orat sa Lapu-Lapu City. Kay nakakiay-kiay naman og todo, kininasab. 3, 2, 3, 4. Wa pa maghuman kay mulabyog na usab alang sa basic jive routine.
O mga kapuso, gipaningot ka na no? Ania, pudi pa o dali, sad-sad na. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiena, Balitang Bista. Sa mga fitness enthusiast diha, ilabi na sa mga Zumba o dance instructors, ipadala na ang inyong 3-minute fitness routine sa GMA Regional TV Live. Ato sa Batagan, ug pag-ila ang mga mamumo sa nasod ilabi na diri sa Sugbo. Ilabi na gyud kitang tanan sa GMA Regional TV atong pagsaludo kaninyo o kanatong tanan. Mayong hapon sa tumag kapuso diha sa Laluigan sa Quijor, Bohol, Negros Oriental, Samar ug Leyte, labi sa Hilongos, Maasin City ug Sagiwan, Eastern Samar. Apil ang atong mga international viewers. Amping mo kanunay mga kapuso. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawas sa nasod nga nakisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdan. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Maayong hapon mga kapuso and happy weekend.